Sa kapin 4,000 ka mga healthcare workers nga nasa priority list sa Rekmen sa Talisay, katunga pa lang ang ni-signify nga magpabakuna. Ang report ni Femari Dumamo. Karon nga niabot na sa Central Visayas ang AstraZeneca, ikaduhang klase sa bakuna batok sa COVID-19. Gipaabot nga ipangapod-apod kini alang sa mga healthcare workers sa City Health, Operation Center, RHU ug mga tambalanan. Sa Talisay City, ang mga nangulo sa City Health mo ay mag-una-unya sa mga magpabakuna aron pag-awhag sa kapin 2,000 pa ka mga health workers nga nagduha-duha. Giandam na usab nila karon pa lang ang ilang kaugalingon. Probably karon nga nainabot nga lain nga vaccine basin ug katong mga undecided mo signify na sila nga magpabakuna. Yes, of course para protected lang sa kuan among field ba. Mukaon tadaan para di ta maluya ini ka babakuna diyan. The night before kung pwede di yuta mo inom og kada mga alcoholic kung sa ilang andamon kung sila ma-expect nila before and after sila mabakunahan. Wala nag-duty sa hospitals. Kaya some doctors are having private practices ba. Wala sila ay affiliated hospitals. So pwede sila magpalista ari sa ato sa City Health Office. Aduna nay gitrain nga unom ka mga vaccinator ang syudad. Gipasusi na usabang supply sa kuryente di nahimuta ka mga cold storage. Samtang ang unom ka gi-identify na sa dakbayan nga vaccination area mao ang mga gym sa San Roque, San Isidro, Tabunok, Haklupan, Lawaan ug Samuhon. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.